Maria, utangin ako ko dito sabon ila ka Brian, duha ka putol nga bar ug duha ka powder. Ma, pwede na ko apilan og makaon, ma, duha lang ka buok. O sige na, balik dayon na kay manglaba ko. Duha ka putol nga bar ug duha ka powder. Ayo! Ayo! Hoy, unsa man? Ite? O tanga ba hugog tinapa? Isa ka quick chow ug tulo ka 3 in 1. Tara no siya, oh. Uy, nana po ding anak ng Marlene, oh. Mamutang na sabi ba? Na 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 na, duha ka bar sabon og powder. Salamat, bite. Bayaran lang na ni Papa ugma kay sweldo man. Mangutang na po ni ba? Ako ni ba kayo sila utang diri niya, oy bayad-bayad? Ako ni tangag karambulan ni. Nga walay utang karon, ugma na. Lucio, nasa po Brian diha? Wala, yang asawa ra. Ay, mo ba? Na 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 na. Ayo! Ayo! Bahala ng bataan na, magpatulog-tulog ko, di ko mutubag. Wala may mutubag. Usbon na kog ayo, be. Ayo! Ni, walay utang karon, ugma na. Ay, muuli na lang ko, ino na ko si mama, nga ugma na lang ni mangutang. Mingaw naman, ako daw gawason, bi. Kung ana na gyud ay ang anak ng Marlene, oh. Bintaha kay to ana, ako ni kuhaan akong gipaskin, bi. Ma! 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 Sige mama, asa naman akong gisabo sa imuha? Ma! Dili daw sila magpautang karon, ma, ugma na daw. Ha? Ina, bayaran na to karong Sabado tanan. Dili lagi magpautang karon, ma, ugma na daw. Balik ka dito, ingna bayaran na to tanan sa Sabado. Muka mama oy, dili gani magpautang no. Duha ka sabon bar o duha ka powder. Apila na kong makaon. Dudong pawe, Ay, Maria, asa ka gikan? dito ilabit eh. Nagunsa ka didto? Ay, gipautang ko ni Papa og kining kuan painit namo. Mao ba? Nya nakautang ka? Kautang. Unya, diri na ko magla kung dali ko. Ibalik na pud ang anak ng Marlene, oh. Manira kong pinaabtik, bi. Nakautang lagi to si Dudong Pawiks. Yan na amin nakabutang dito. Walay utang karon. Ugma na. Ay, basi magpautang na siya. Magdali ko. Nagpadulong na, oh. May gani wa ka bantay. Na, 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 na. Nangutang daw si Dudong Pawiks. Nya sirado lagi. Ako daw silipon, bi, kung miuli na ba. Asa mo ka utang karon? Wa mo kabayad sa iyong utang? Kasabaan na po kong mama ani ron ba? Ikapoy na biya kong balik-balik. Ingon ni Dudong Pawiks, nakautang daw siya. Nya naaman daw to siya dala. Sirado lagi. Muli na lang ko eh. Ni uli way dala, oh.